Kire 20 city kasi lagi butang mare. Kini po na mga 20 city. Sobra ni 20 city eh. Ay, kasi lang natin yung likod. Naiuda na. Ano guys? Silip tili ka na. Guys. Silio. Sinugba. Ano silio? Ngaon. Sili. Ayaw taon niya. Siya, magmutan niya kay ikaw na bumisaw. Pulutan na guys, pulutan. Sinugbang agnay, gamay yung silik. Butang. Usa na may hang no? Usa na may hang? Hindi luto no? Hindi luto. Baga. Baga ha? Baga.